Daan ba dyan ko nimo, ha? Daan ba dyan ko wala kay mga babay? Ikaw lang. Uli. Manggot. Gusto mo na. Uy, dari ba? Sa uli. Sa uli. Kani, ha? Kana. Kalapit ka na yan. Kami lapit ko eh. Alam ko na ninyo. Ikaw. Ano akong asawa di ay mao di. Kana. Oh, kana. Ano manggot? Hunong sagod. Ano man? Ngano naglikay-likay naman dyan nako, ha? Ngano di na makamuungad nako? Sus kapoy kayo. Uy, sige gungan. Nga, gikan ta sa trabaho niya. Papahaya po doy. Papahuwaya? Dili jud oy. Kay sa una ha, bisan pag ikapila pa ka, nagkapoy sa trabaho, bisan ikapila pa ka halos kada uli nimo gusto ka muungad. Kada oras gusto ka Dili muungad. man gid nga. Kung ano tong lawas good. Kondisyon ba? Napoy time nga. Atong lawas mo palyar pud kay di ba perminti nga ang atong junior pirmi lang sige pagahi. Ah, di jud Sa oy. grabe wagana sa nimo eh. Ah, di jud. Ikaw ra bitaw hinungdan ani mo ni ani ko. Ya bahala ka diha oy, biyaan di ka oy. Bahala ka diha. Ano man jud yung tawhana? Nagtugor ni siya gwa ko kaditik sa iyang mga lihok ay. Bantay ka nako sundat ika. Dugayang sisi, uy, kibaw na siya si DJ Boy yung gapaabot ito. Piti din siyang langayana, uy. Sis! Uy, sisi nga, dugay naman ka. Ay sus, pag wadyo ka, maanad ako nga. Pwede din siya akong dugaya ha, langayan kay ko, kay dakot niya kay ko. Siguro, sisi, di ka kinahangan mag-away ha. Magsabot-sabot lang ta, bakit kibaw, gati kadihara ta. Ubi ka na nabi, ito siya original ay. Kanya, tala kay, magpaabot na ko siya. Ano? Sabay. Gaya na sa Sa kimo. timo eh. Ano di magpaspas nga nagagpas ko kay akong asawa akong pangita kay akong magtanog unsa ron siya nga ibaw biya kas tong mga asawa ron nga lagi akong asawa di tayo malipay kay gigamayan siya sa kuha lagi. Mao man gani sa na akong gagulan kay imbis nga gigamayan pa si kuha ingon siya nga gilok pero wa nga gyapon smula ka ra gyapon. Okay. Ako dito apason ron nya ika dungal na katag-adto ka. Mabitaw nga nagdali ko sa pete sa yaan mo dako sa kantaw tala. Tonto. Pastilan ng bayhada. Pretendo kayo na penguwan kayo. Sige kung paabot diri. Kanihan ko sige bro-baro di mo pa ginaabot. Sa hani. Say DJ. Kaya ninyo ay gabang mga uwan. Sorry, sige, sige. Di ba ito, Ikaw, ano ka di- ba? Di na ako matingani mo kay dako man ka. Hinayam ka mulakaw. Ya, ikaw day. Ikaw may gamay-gamay day. Ikaw diri lang sa ka. Kay diri. Dali ra man ni. Batia. Kay gamay man. Usan man ka. Mirada daog man niya. Ikaw niya. Diha lang ka kay. Sunod ako. Diha lang ka. Gumanan. Banto ra nga naglikay-likay na kanako kay naanay kay laing giungan-ungan di ay bisag nakuan hala. Igat-igat ka dire. Sus nagsunod-sunod sa di kanakuhan. Kibaw na ka. Ang man. Kapoy kay sige kaog sa dinas. Sikap Kita po tagumba oy. Ah. Umba. Di ay kuan. Kanang inununan. Aso sardinas kay tan-aw nimo ani. Ya, ang kanan duha por parehal na bangag kanal ra gihapon na. Mamili man po ang junior po. Di mo po naingon nga. Mamili na. Di na ingon Iya nga. kung labtikan ko na imong junior ha. Labtikan ko na imong junior ha. Kana maputol jud ko ng junior ani mo ya kamo duha. Ha? Di Bisag ba- nakuan hala nagikat-igat sad mo. Di pa nga. Di ka maluga. Ikaw na. Di ka dire. Ha? Oh, di ba? Ikaw ba? Ang ibang ipagkubit Unsa man na ni? po mga bana. Ya, Unsa? karon na. Di na kakadun ako na sa katungad na ako. Kalaruha day. Kalaruha. Istorya. Ako sa kapit. Kapit ni sa akong bana kaniduha. Ikat kayo. Ikaw. Di na kapit sa nini mo. Tuloy na sila dire ko. Di mo ko kapit. Di na tinuod. Ayaw ko. Ikaw butbutan kay ka. Ikaw butbutan kay ka. Daan ba dyan ko nimo, ha? Daan ba dyan ko wala kay mga babay? Ikaw lang. Uli. Manggot. Gusto mo na. Uy, dari ba? Sa uli. Sa Kalapit ka na yan. Kami lapit ko eh. Alam din na ninyo. Ikaw. Ano akong asawa di ay mao di. Kana.